33 naman in taon ka dong. Wa pa magkikigipay-laila na mo nga uyab. Ma, alang mo pagdali, good? Ay, nagdali pagod ay mi ng 33 ng imong edad. Lapas na yung taon kas kalendaryo dong. Uy, basig mamatay na lang unya mi, unya dili pa ka makasal. Oh, ma. Sa ato pa bay, imo nang i-playla si Isa sa imong magikanan. Ana lang gid bay. Di tagod. Anong di pa mo yung kaganahan nga i-playla si bay? Di pa mo ko sigurado ni Iza bay. O gusto na ko nga ang akong ipailaila nilang mama. Kanang babae nga mao na gid ang akong pakasalan. Uy, di mo ka siguro na bay. Kaya bisag kasado pa mo, di ka sigurado kung siya bigyan ang babae para nimo. Bay. Imo na ko ipilaila si mong mama? Oh babe. Finally! After 3 years, makaila na gid in taon ko nila. So, buot ipasabot ba ani nga mo sugot na sad ka nga ipilaila ti ka sa kong papa og igsuon? Pwede. Yes! Thank you, babe! I love you! Dugay na gyud kay kong nag-ampo nga makauyab na unta ning anak nako. Usahay, magduta na lang gud ko nga naliwat baka ni siya siyang papa nga bayot. Ma. Okay ra, babe, uy. Naibaw ko nga nag-joke ras tita. Ay, tinuod ay isa, oy. Maogi na buwagan na mo siyang amahan kay bayot man day tong kanahan. Mama. Ay, lagi-lagi mo hilom na ko. Ay, sige na. Oh. Hello, babe. Babe, ma-overtime ka ron? Depende sa kong mga trabahoon. Nga naman. Magkita taon niya. Na ako ibalita ni mo. Sige babe, asam ta magkita. Restaurant kidi mong napili, ano? Oh, babe. Dapat special ang lugar kay special ron nga adlaw nato. Oh, ha? Nga naman. Babe, mabdus ko. Oh. May umabot at ang anak, babe. Mabdos ka? Oh. Oh. Nga naman. Mabdos. Mura lagi kag... Wa malipay. Ha? Kan. Nalipay man. Excited ako makaibaw si Papa Ani. Nahibaw gyud kong malipay siya, babe. Labaw na kit siguro imong mama, no? Ay, kanindot anang balita Maong ampingan gyud din ako, tita. Ay, tita ba, oy. Pagmama na nako. Pero mga anak, kinahanglan nga magpakasal mo, ha? Una mo dako ang tiya ni Isa. Oh, kasal? O, kasal. Mao ni importante, nak. Sige, babe. Mas maayo gituod nga magpakasal una ta. Babe. Ay, kano sa aman mo mamay sa ilang Isa, nak? Salamat kayo sa iyong pag-ani, ha? Ay, way sa payan, pre, uy. Hain man si Kuya JC pa. Nara ko day. Oh, Kuya, si Raul. Raul, ang akong Kuya JC. oh, hi. Nice to meet you. Hoy, babe. Ha? Hello. Nice to meet you, JC. Sige na. Dali, anak. Tabangay ko pahimutan nga ning... Unsam ko. Ganun di man mawaas ako nahuna si JC. Una pa lang higayon nga nakita mi. Pero di na ko malikayan nga makatutok niya. Ano man? Babe, day off man ron nimo, di ba? Oo, babe. Pwede imong ubanan si Kuya JC nga magpasukod para unya sa isulog niya sa tong kasal? Ha? Sige na, babe, please. Busy ka, ayo ko good. Salamat sa pag-uban ako, ha? May isa pa yan eh. Wala kay laing lakaw? Mas lang sa tan. Sige.
Tinood, nahitabo na. Lagi? Kaligribe ni mo ikastorya eh. Ikaw, Sad. Dino sa kay kastorya. Nakaingon bitaw kung anong kano pa mo nagkailaw eh. Oh, JC. Sorry. Kwan, mula ka na ko. Napagyantoon. Sige, ako sad. Naunsam ko. Nganong yung anim na akong kipati ni JC. Huwam kong pati ani nga to ni Iza. Ay, kag ingna nga. Nakagusto ko niya. Dali, di na pwede. Mahimo na kong amahan. Ug kaslo nun na ko ni Iza. Di pwedeng magpadayo ng pagpatiya. Babe, happy na gid nga tong kasal. Next month na. Magod, babe. Babe, are you okay? Mura lagi kag wa sa imong kaugalingon ning nangaging adlaw. Nara ko yung na, babe. Ay, kabala ka na ko, okay? Pinagin nga akong kasal. Nagkaduol na. Kapi nga akong kulpa. Di tungod kay excited ko. Kundi tungod kay naglibog ko kung sakto ba ning akong desisyon. Kung makasal na mi si Isa, di malikayan nga permi na kung makakita ni JC. La, si JC? Nagunsa ba siya din eh? JC, uy, nganong gigakos mo ko mo? Di ko may mutay kung di ko mag-istorya ni mo ni. Before sa magkasal. Ha? I love you. Oh, Kung naibaw ka nga, nasa kay gusto na ko, naibaw sa ko na. sakto ka. Ikaw ba'y nakasamok sa kung una so kada. Nakaila ko ni mo. Raul, Pero di ni pwede. Igsaw mo nga akong fiancé. O may umaabot na gidming anak. wa ko may lugong taka sa kong igsoon. Pero gusto lang kong maibaw ka sa kong gibati para ni mo. O mahal sa tika, JC. Pero padayunon na ko nga akong pagpakasal sa imong angod. Paskilo ako. Ayan na yan, guys. Isip ko yung sitwasyon sa sitting daw, guys. Istorya ni mo ni. Before sa magkasal. Ano ba? Sige daw. Naibaw ka nga, nasa kay gusto na ko, naibaw sa ko na. Sakto ka. Ikaw ba'y nakasamok sa kung una so kada. Nakaila ko ni mo. Raul, Pero di ni pwede. Igsaw mo nga akong fiancé. O may Hindi ko pa daw. umaabot na gidming anak. Hindi ko pa. lugong taka sa kong igsoon. Pero gusto lang kong maibaw ka sa kong gibati. May asang tugoy yan. Mahal sa tika, Ha? JC. Tingos? Ha? Tingos akong kog. Alam mo, trabaho man. Paskilo ako. Pareho silang bayot, guys. So, sila his, no, ang sinda. Isod pa doon yung sitwasyon, no? Ang ako nakatunan bahay na mo ni JC. Kami na, kami laki. Nga bisan pareha pa mo. O gibati sa usa-usa. Pero Wala, ipadam ko ni Bibi dahil. pasag na ninyong Isang, makawasapit mong tao. ano, ha? Ano, Pareho na mag-isakripisyo ang gugma para sa tao. itong mga Ang to, isang kinabuhi.
Gusto ko lang lagi mga kauban. Sige mo ko na ako. Magkana mo siyang amahan kay Uy, di mo taka siguro na ba eh. Kaya bisag kasado pa mo, di ka sigurado ko. Ay, maligo ko. apangabayot. Okay ra, baboy. Naibaw ko nga nag-joke ras tita. Maligo ko guys o magpabukan kong init na tubig. Pinabuwagan na mo siyang Para amahan tubig kay lang. bayot man itong kanahan. Ay, lagi-lagi mo hilom na ko. Ay, sige na. Tiwas sa taong-taon. Hello, babe. Babe, ma-overtime ka ron? Depende sa akong mga trabahoon. Amping una ipagawas mga higala. Ay, kano sa aman mo mamay sa ilang isa, anak. Salamat kayo sa iyong pag-aniya. Ay, way sa bayan, pre. Uy. Kain man si Kuya JC pa. Pero ko na Kuya, si Raul. Raul, anak ko Kuya. So, si Raul pala guys, ang sender. Ang drama mong guys, diretso mo siya sa drama, walay intro. Si Raul o GC. So, naglibog ko guys kung kinsa ni nga story, no? Love story guys. Kang GC and Elisa. Raul and Izay's love story or Raul and GC love story. Di pwede duha. Dili yun pwede no. Noon sa umang gas ina. Naibog man siya sa duha ka man nagsuon babae o lalaki. So usa ka mahuyang si Raul guys no. Natintal yun siya. Aslo nun para batana sila. Mga pikuan ka ang pagpanisan. Dili. Ako nagtunghong ako bahaw. Nagtunghong ako bahaw guys. Mo'y ako pamahawon. So muna to guys. Salamat sa inyong pagpaminaw. Og unya lain na namang drama ang inyong madunggan. Thank you so much RMA and more power.